Bukidnon nila. Nagsugod ako, ilaw. Guys, ako naman dito yan. So, lakas steps niya. Pero dili pa siya maklaro kay wala pa man ikabukid sa tuktok diri sa Mount Capistrano. So kahit din Capistrano is declared siya nga historical site diri sa probinsya sa Bukidnon. Isa yun. Dilisan sa yun mga higala sa pagsaka. Para sila atong paningot na nga sila, butag sa yupa. Gabi man sila nalaka.